Adlong Martes karon diri sa planeta nga akong nahimutangan mga bayot, daghan kayong snow sa gawas, so mga gawas mi niya ni kare na humana ko og luto mga bayot, magluto sa tadaan ni tamong gawas. Dayon mo ron ni akong giluto karong sudan mga bayot, karning baboy ni siya, then ako lang gisagulan og potato, wa na ko giluto ang potato sa oil aron madali ra aron mausa ba. Mo ron ni akong nadakpan diri sa kusina mga bayot, so luto na ni, ready to serve na ni. Kaya kung mga kagupa, sure ko gipanggutom na to, so let's see you later. Ready na may mga bayot, human ako gilis, akong bahandi na lang ako ang butangan og jacket og kalo mga bayot, og iyang guantes mga bayot. Flying kiss na niya ko ang bahandi dire mga bayot, excited na ni siya mo gawas kay first time gid niya karong makahikap og snow mga bayot. Dayon ay namo katingala nganong namula-pula na ako ang kaapingan dra, wala ko namutang drag blush on mga bayot, to apo ko na summaga ni harot ug apo ko na tamparosi sa kainit na sa akong pagluto mga bayot. Dayon see you later guys, bye-bye. Dayon pagkitunta mo din sa lingkuranan ni Santa Claus mga bayot, tanimo siya dala na busy magud siya hatod og mga regalo ba. Sa mga nagkinahanglag yurya dira, dali mo dire pagdalamog sa ako kay daghan kang yurya dire, libre ni tanan aron mamunga na inyo ang mais din ha. Nakagawa sa gid mi mga bayot. First time ni Karinang nakahikap og snow og niya pa. Wow, human na magluto ng gawas mi sa akong anak kay gaulan man karon og snow din mga bayot. Are you a snow girl, Langga? Look at mommy. Langga. Oh, slowly. Langgani mo. Look at mommy na. Hi. Gaulan may gud diri snow mga bayot to. Di na bigyan yama niya akong pagistorya. Tugnaw bigyan kayo din he. Pero ga suroy gud mi sa akong anak. Kay iyawat na lang maka hikab siya gisno sa Armenia. Sa Langga. Ha? Halangga ni mama. Human akong luto mga bayot, hinanggawas bis akong anak kay aron makalangham og fresh nga hangin ba. Mo nang nanggawas mi. Lantawa akong buhok ko. Hello. Wow. Yama akong anak ko. Saan na day? Asin nyo na nga hulog na nak. Kanang yung nakita sa gawas o kana siya mga hinilayhay na sa mong silingan din he. Inikuha na niya kanang mga hinilayhaya, mura na siya may natay o mura na siya nakuyapan ba. Mga tuskig na, di na mga ugaman. Pero ilalang gibutang sa gawas para makaginhawa og sa ato apa makaginhawa og karyot aning gawas. Fresh kaayo siya og kuan kanang baho basta diri sa gawas basta mag-snow. Fresh kaayo. Riha ka fresh sa akong bahandi. Lisyo Langga. Look at mommy net. Say hi. Hi. How are you? Here. Yes. Wow. I give you. No, kaarte ba ni mga nakakawag? Hatagag gisto, pengon magdo. Di mo hikap mga bayot. Amot lang ganig gihugawan o gib tugnawan ning anaka. Mga ton tami diadto mga bayot. Oh. Kay nay daghang batang gadula oh. Wala po'y susi ning balay manggod. Ang susi to sa akong bana og ako ang ugangan nya og kuanon basudlon. Kay nabay mga watay dire nakaingon mo sa Pilipinas try na yung mga mangsakaay og balay diri napod pangwaon nila ang TV, mga gold, kwarta mo na ila ang kuan diri pakay din he mo lagi na lang mga pangwaon then og magabi ipod lantaw pero di aning city nga mong gipuy-an wala pero kanang mga village ba pangwaon ng mga sanay nang gipanglayhay magabi na iro oh ani tugnawin ng iro ah. Akong ilong na nay tubig. Dan sabi, baby shark, tutururut, baby shark, tutururut, baby shark. Mami, tugnawan akong anak sa iyang kuan no. Yang aping. Hi, sweetheart. Lantaman ninyong yuta, nangog mga yurya ba?
Nangog nga abuno ka nga gipanglatag nimo ng abuno anang yuta. Gaputi-puti. Basta kuan, basta mag-snow siya mga bayot, gaulan siya og snow, dili kay ingon siya og tugnaw, pero di gid ingon nga tugnaw kay ba. Pero matunaw na ni tanan ning snow, dinhi na magkuan. Dinhi na perting tugnawa, mangurog jud ka sa tugnaw. Dayon og madlugay pug kahaning gawas, kanay mo ang buhok. Mang tuskig, mura siya og wig ba. Ipalantawon ta mo ko sa kuan. Kanang natuskig nga tubig. Mura siya ice lagi. Lantawan ninyo mo anay ga-ice nga tubig gumikan sa kabugnaw. Usahay ani diri mga bayot. Dili na mo flush ang mga CR gumikan sa katugnaw. Gumikan sa kabugnaw sa weather ba. Ang laing city ani mga bayot. Di na gyud mo flush ng CR. Di na magamit ang tubig kay di na mo agas gumikan sa kabugnaw. Nanguli namin mga bayot ay sulod namin diri sa balay kay di nakakaya akong anak sa katugnaw. Mingon na siya go home. Wait lang kay ko sa nipong tang ni amo ang mga sitsiburitsi sa amo ang mga lawas nga nitapot. Thank you lang ga. So that's it mga bayot. Thank you for watching. See you next video. Bye bye.